Kay sila man ang naguna sa lamisa sa Ginoo. Naroon ang Ginoo makahari sa ilang kasing-kasing. Dili itong mga material na buhay. Naroon ang pulong sa Diyos. Dili mahibulag sa ilang kasing-kasing kung kanunay nila basahon ang kasubuan. Karon ang tao dili mahibuyapanon, dili kalibutan, dili materialistic. Kay ikaduhara ng material sa espiritu, kaya ang una din sa kalibutan, espiritual. Dibuhat lang sa Diyos ang lawas, tungod aron ikapakita niya ang iyang pagka-Diyos din sa kalibutan. Kung sikinsa siya sa tanang mga binuhat niya din sa ibabaw sa kalibutan. Nakahimo siyang labaw, pinaagi sa kaalam. Dili anang magic. Kaalam ang basihan din sa kalibutan. Gani, natingala sila sa panahon ni Jesus. Sa wala mag-eskwela si Jesus, pero nakita nila mapamaong musulat. Pero labaw nila manulti. Naunta, wala kang grado nila. Tungkol ko sa kaalam sa Diyos. Diktasyon do. Basta gani, gifted ikan sa Ginoo. Dili na kinahanglan kung pa nag-istadyan ng mga university. Kaya dili mo na makuha. Kaya ang makuha lang mo ng mga university, ang kaalam lang sa tao, kung yun sa nila pag-study ng kalibutan. Gani, ang mga theologian kaya study mo sila. Sa tanan. Pero, dili sila nakakabayan sa mga tinago na naisulatin. Pero kita, bulahan ka na naanining panahon na. Kaysa niya itong mga taong una pa na ito. Pero sayang lang atong paghago, ang atong pag-anggi. Kung dili na ito makuha ang atong ginatinguhan. Pero, ang everlasting life o kinabuhing dayon, anaa sa pamatasan. Kaya nga naman, kaya kung wala pa yung everlasting life, kung saan ang paghatag ka ng kasubuan sa Diyos, na naaman diya, ipaagi sa Diyos, aron makita niya ang tinuod na batasan sa tao. Kaya dili niya makita ang batasan sa tao, wala yung kasubuan na mumari diya siyang kasing-kasing. Muna ang Diyos, nagbuhat ang tao, inis kalibutan, aron ang niyang espiritu, ikasulod niya diyan sa tao, aron makasulti siya sa iyang tinuod na batasan na angay dakon sa matag usa nga tao. Diha padayon natawag ka mga piniyalan o mga anak niya. Kung mga anak ka niya, piniyalan ka ng kalibutan. Nang nakadepende sa atong pagpangalagad, sa atong buhat, ang kaluwasan nato. Dili na ito ikagarintiya sa ubang mga tao. Dili ta makaingon na sila ang hinungdan. Kung dili tungod na ito, nang ito midawat pa. Sa tinuod, ito pagdawat. Dili kong dawat na dili tinuod, ay maila man pinaagi sa buhat. Maila pinaagi sa buhat. Ngayon ini kurasa, ako lang i-recap ang topic ng tungod sa Sabat. Kung saan na ito paghatag o kalainan sa duha ka matang na Sabat. Gani, kanunay na i-freeze ni Master sa ato tungod kay magkahinahina yung magkawala kung dili na ito natunan. Gani, makabantay mo ganita sa matagat na ito. Material ng basta dili ta kita magiging. Kasi nako ang tao dili mo maginantayo sila sa ugali. Dili mo makabantay sa kanya. Ano man? Wala naman din tulong. Magitulong siya, kung kulag naman siya sa material naman. Saan pagtabang sa Diyos, maghanap ang panalangin niya na niya. Na ang panalangin, ubos man sa kamanduan sa Diyos. Mga natubo natin mga espiritu. Kita mga lawas pa sa espiritu. Hindi ka mabuhay sa kalibutan na
ginhawa sa Espiritu. Usa, ang atong lawas, makikagay ta sa Espiritu, aron tuyugan ta sa atong mga tuluha. Diba naisulat man sa pinadayag, hala Proverbio 3:6, kanang gitawag ng God effort success. Kung unang-naon mo ang Ginoo sa imong mga buhat, sa imong pagpaningkamot, success ka. Pero ang sabikanan na ito nga wala may success kami sa kalibutan, kato sinabi pa ni Muso. Di ba yung giuna-una sa iyang kaugalingon sa iyang pagkaharianon, sa iyang pagkabahadianon, ang giuna-una niya, ang iyang effort, alang lang niya, way labot ng Diyos. Pero sa pagkadungog sa Diyos sa iyang tingog, gikan sa iyang kasing-kasing. Diabog siya sa Diyos. Di pa kasama siya sa mananap. Na gitugkang mga balibo. Ikaw na itong masagot sa balibo. Aron masinati siya, unsay kinabuhi anang mga tubo. Mao na'y makita nato sa tanang mga tao. Bisan kita. Dili ka angay mag-uol na kita prube. Kaya kung puro katadato ini kalibutan na, dili man makatawag ang Diyos kung mga dato, kaya naman. Kaya ikaw pa silang pagkahimukso, dito sa ilang pagkatubo ini kalibutan na. Ang ilang kasing-kasing bahagyan na. Gamit hindi na nila matuman ang kasubuan sa Diyos. Kaya naman, puro na lang negosyo. Puro na lang unang-una sa pagpadagog sa negosyo. Nalinda na nila Ginoo. Wala na sila kaputangan sa ilang mga bahagi. Pero sa tihang na maningil ng Ginoo, ang ilang kwarta kaya gawin sa Ginoo. Daton ang ilang lawas dito sa ospital. Kaya ang hangin nga ilang gininhawa ug ang ilang gikaon wala nila pasalamati. Nalipot sila nga naghatag anang ilang kinabuhi ang Dios niya. Pero sa diha gitingil na tuwa sa ospital. Magbayad na. Ang dextrose dito na ipagod pagkaon. Kalawas. Magbayad na. Ang gininhawa sa ilong, sige, pabayaran na. Nung ana ang Diyos maningil og tao. Kung unsa to kasakit ang iyang gibati sa diha nga nakita ka nga hapsay ka og lawas, mausap ang bation. Mausap na ang bation nimo, mao na nakita sa Diyos dito. Muna ang Diyos makasinati sa tao kung unsa ang kasing-kasing natin. Manang sumala diha sa Jeremias 19:9. Na ang Diyos maulang ang makakita sa kasing-kasing. Kaya ang kasing-kasing manimbungon sa tanang mga butang. Pwede mo sulti sa tinood atong baba. Pero atong kasing-kasing, dili na itong matago sa Diyos. Munang kung doon natin mga failure sa itong mga buhat, ining mga urasa, ining mga adlaw, kung saan miyaging pas. Kana doon ay nahimong nimo nga mga buhat na wala kaulili sa Diyos. Muna nga ang tingog sa itong labang mga tutulog na underground sa company. Diha ta niya bisala. Diha ta waon ang to na mawala tong bugaw ng mabiling lunlon na lang tubig. Nawalay makaagi dito sa atal. Kaya ka ng sapan, nagsimbolo na sa atong kahugaw. Sa atong kinabuhi. Kaya mo na ihugaw, nakwaon, angay salawon. Pero nakabis na sa atong pamatasan. Mugani nga, dili na ito masalik mo yung mga apostol. Bisa to na wala sila damag hatagan o kahayag ni Kristo niya itong panahon na. Pero ang ilang mga ebanghelyo, pagtudlo, pagmatuto, o sa pagbansay silang pagalingon, kung saan pagkinabuhi ang pagka-Diyos nun. Dili itong pagkayawan nun. Iwan kayo apostol nga tulog lagyawan nun. Gani puro pagtambag, pagmaymay sa ilang mga buhat, aron lang. Ang ilang kaugalingon, nilang lawas, dili mapunta sa kalibutan ng buhat. Sa mga malaway nga buhat. Kung dili, kabigon sila dito sa langit nun nga buhat. Nung mao nang itawag, Diyos nun.
Karon, ato ipadayon, ato lang i-recap ang topic na itungod sa total usapan. Kaya bisan po ako, nagtuon ng pugo. Bisan ko, nag-massage ko, pero gawin na ako sa pagko. Sa una lang, matungan ako na bisan din ako masagaran. Hindi man ko makalingin sa sa akong mga kuhan, kaong tunalan sa akong mga topic. Pero, labaw man niya itong pugo. Dokumento man niya, labaw pa man niya sa notebook. Nang mas mayo nga atong tunan, kung kinasing-kasing na to, igugmaon na to ang atong gitunan. Kay bahandi na to na sa tanang mga tao. Kaya kung makasulti ka sa paalam sa Ginoo, bahala walay tao na malipay diya, at least ang Ginoo malipay sa imong ginabuhat. Kaya dili sila ang magsugod nila, kung dili ang Diyos. Nga nagpuyo din sa akong ginabuhat. Pero nining pagya, atong hatag ang kalainan may tungod sa tutay ng Sabat. Sa tutay ng Sabat. Sa una, daghang mga basic pa tayo nga wala na to makita ng tutay ng Sabat. Munang kanunay, depress atong labang mga tututlo nga, mao ni ang ibasabot ang kalainan sa duha ka matang Sabat. Pero sa iyang buhat, sa iyang ipakita din mo kanato, kung mag-discord tayo dito kahulay, dito dito ka manukat sa Egypto. Kaya istorya sa Egypto man. Kaya sa panahon mo tanong ang ilang adan, bisan to, nagibuhat niya ang kalibutan sunod sa pito ka adlaw. Kung na ang tao, gibuhat niya sa ito. Pero walay tao nga iyang isuko nga magbalaan sa adlaw ng Sabat. Pero tungod kay nakita na to ang tuloy pa na ang Diyos lang ang ipahulay tungod sa word na siya. Mipahulay siya. Asa naman dahil ang tao nga iyang gibuhat sa adlaw? Wala mupahulay katong bahina nga iyang isugot nga si Adan iyang gibuhat pero sa laptop nga pagkasultihan na daw pa ng explanation ngano wala ikahatag sa tao nga adlaw nga Sabat. Nahibalota tungod sa kalendaryo nga gibuhat sa atong labang mga tutudlo. Gibuhat ka na niya dili alang siyang kaugalingon mo na yung una-una na to, wala na ibuhat alang siyang kaugalingon. Gibuhat na niya tungod sa sugo. Kaya ang sugo, manukad man sa founder. Mo na yung magtutukod. Kung nang makita na to, ang founder, na iyang mga buhat, maod yung mahimong pagtulungan sa iyang mga membro. Isang man ang mahimong ang founder na ang pagtulungan gibuhat sa mga membro, dili mo. Daghamang yung mga sikta karong ang mga tulungkod ni Kristo. Kita mo ang kumputan, tinukod-putan ni Kristo. Pero kung sa may mga ilahanan, nakita magkapadayag sa tinuod na walay pagdapit. Walay tapigan sa kusa. Hindi lang. Ipadayag na to ang kalam. Ang mga sikta nag-away may tungod nining Sabat. Hindi sa tinuod. Dine, di ba unsa may kahulugan sa Sabat? Di ba ang Sabat gitawag og ipapamulay? Ipapamulay. Wala nga sa ilang dictionary gon, kung tanaw nila Sabat, mo ni gitawag nila sa public. Sabat keeper. Saan daw Sabado ng ikapito? Di man ka musukat ng Sabat ikapito. Itinuod, ditudlo sa Biblia, ang Sabat ikapito nga mao ang ipapahulay. Pero wala pa'y Sabado ni atong panahon na nga gitudlo nga nahimong Sabat. Kaya wala pa may kalendaryo ni gitudlo nga atong panahon na nga naila. Gani ang si Gregory, usa ka pare
sa Batikan. Nya kung mag-isgot sila og linya sa mga bari, ito pas panahon ni Jesus, 33 Unya, wa pa man si Jesus na panahon na. So, perting layo Munang dili ta maka-direct sa atong istorya, kung dili ta musubay sa tinuod nga istorya sa Dios dinhi. Kung asa nagsugod tanang ipapahulay sa mga Israelitas. Wala nga nakita na to na ang ipapahulay sa panahon na gibuhat ng kalibutan, ang Diyos lang ang ipahulay tungod sa word nga siya. Kung basahon na to, Genesis 2, 1 ngadto sa 3. O nahuman ang mga langit, o ang yuta, o ang tibuok na panon kanila. O sa adlaw nga ikapito, natapos sa Diyos ang buhat nga iyang gihimo. O mipahulay siya sa adlaw nga ikapito, gikan sa tanan iyang gihimo. Dinhi lang. Nana dinhi ang ingon, ni pa na sa ikapito natapos niya iyang buhat, o mipahulay siya sa adlaw ikapito. Pero sa diha nga adlaw nga ikapito, asa naman tong tao nga iyang gibuhat? Dapat unta, gisulti unta diha nga mipahulay sila. Kaya aron kita makakita nga dito nagihatag sa tao kanang adlaw nga Sabat. Usa pay prueba, tungod kawapol na hisulat. Kay basihan na to sa kalibutan, kanang bulong sa Ginoo, kining Biblia. Wala sa panahon niya, dahil nataw na lang ang mga kaliwatan na wag yun ang Diyos nagsugod dito. Nga mo pahulay mo ni Aning adlaw nga ipapahulay. Sama sa iyang kibuhat. Miabot ang dakong lunog. Walo na lang ang nahibilin nga tao sa kalibutan. Wapoy gisulti dito kang Noe. Nga mo pahulay ka sa adlaw nga Sabat, walay gisugo dito nga tao. Ang tuwa dito panalangin o paglo. Wa gihapoy ipapahulay na dito. Pero sa diha nag-iisip ang mga kaliwatan, di kang Noe dito na tao ang ikapulo di kang Noe hanggang si Abraham. Pero wala po, gisugo dito kang Abraham, na mo pahulay ka sa ipapahulay sa Diyos. So, mao na itong prueba nga wala pa ipapahulay na gihatag dito sa tao. Bisan galing ang isa kong hapon, ang to nga misulod sila sa Ehipto, wala ihapon. Pero kung sa may nato iningan, wala pa ikahatag. Diba kung basahon na to, ang punto, sa Exodo, 16:4, ang punto sa istorya nga wala pa ikahatag sa tao, basahon na to ang Exodo 16:4. Gusto may sulti sa Diyos sa panahon ni Moises. Hingga si Kristo maingon ng Moises, aniya karon magapaulan ako o tinapay gikan sa langit alang kanila. Kung ang katuhan manggula o magakuha o igaw nga bahin sa tagsa kaadlaw, aron ako makasulay kanila kung sila magalakaw ba sa akong kasugwan. Sa ato pa, makita na to ang istorya sa Diyos o mananays na to. Kaya kung gihatag pa sa mga tao, unsaon ang pagsulay sa Diyos na itong mga tawanan? Kung dito na sa ilang mga nawaman to nawadig tao ng kalibutan, gikan sa tulong. Buhay man ang ilang generasyon. Ang itong mga tao, ang mga kaliwas na to. Pero ang ingon sa Diyos, sulayon pa, sato pa, wala pa ikahatag sa panahon pa niya. Ang to sa ilang mga mahal. Niya ng mga Israelitas. Bisag pa dito kahapon. Pero nadayan na to, nailan na to, ang ipapahulay sa Diyos, dito na sa paggula nila sa Ehipto. Sa paggula nila sa Ehipto, sulod sa 400 na
ang tagal, ang kalugayon sa pagpamuyo nila dito sa Egypto. Bago gihatag ang igpapahulay sa Dios. Pero unsa may naa dito sa Ehipto, katong gihatag nga tulunganon nga usa ka piyesta sa tinapay nga walay libadura. So dinhi na to makita ang kalainan. Lahi niya ini ang piyesta sa tinapay na walay libadura. Pito ka adlaw na sa ulugon. Pito ka adlaw nga sa ulugon. Gani itong mga kaigsunan ni Tats anak kung magisgot na ulit papahulay. Pero kanus alang na mahitabo kanang piyesta ni anang unang bulan. Kay gisugod man sa Dios ingon sa dinhi kining bulana mamahimo nga sinugdan sa mga bulan alang kaninyo. Mamahimo alang kaninyo nga unang bulan sa tuig sa pa. Ang piyesta mahitabo lang sa unang bulan. Pero ang unang bulan sa Dios, ang ngalan niya na mao ang bulan sa Abib. Kanus magsugod ang ilang piyesta. Sumala din sa naunang bulan sa ikapulo upat ka adlaw sa bulan sa hapon mga managpangaon kamo og mga tinapay nga walay libadura. Hangtod sa hapon sa adlaw nga kaluwa nito sa may sulat na sa Exodo kapitulo 12 bersikulo 18. Magsugod sa hapon. Kung nana nini 14, mao ang sunod na 15 ni sulpot. Sunod sa 15, 14, 13. Hapon ang gisgot ang sato pa, ang sunod niya na another nga adlaw o another nga gabi. Sato pa ang sunod na pit sa 15. Pero sa laptop na pagkasulti, ang tinawag niya dito sa Leviticus 23. Makita na to ang sakto nga piyesta kung sa itong adlaw magsugod og pila ka adlaw sa ulugon. Pero dinhi ato lang itats ihatag ang kalainan niining ipapahulaya. Two types of Sabbath. Correct. Two types of Sabbath. Kalainan sa duha ka mata nga Sabbath. Eliso man ay magtapik ka og Sabat, unya wa ta makita kung sa kalainan. Kaya una lang may tugon dito nga gigama ni Hesus. Dili man ta makaprove sa iyang bagong tugon kung dili ta manukat sa dahan. Kaya di man po na may bagong dahan. Manang dili ta manukat sa dahan. Manang matapos ni sa 7 ka adlaw mahuman legit sa Bible. Diha magsugod na sa ulugon ng 7 ka adlaw. Manang gisugod dito sa Diyos, dito kanina, na ang ilang ihalad yan ang pista, karniro nga walay kasaway. Niya sa hapon nila ihawon. Niya ang dugo niya ng karniro ubutang nila dito sa balabag sa ilang mga putahan. Asa man yan ang panahon na dito pa sa ito. May pagulang sa matag tuwing, may sa ulugon, manang ibigyan So doon na nagkalahiran, no? Kailahin man ng every day. Every week. Wa pa every week ihatag ka ng Ehipto. Ang ihatag every year pa. Mo na ikauna. Pero ang pagkaon na nila, tinapay ako. Tinapay. Makakaon lang sila tinapay. Sunod lang sa usang katuwing nga ng panahon na sa ulo nila. Pero dili panahon na. Human di sa ulo nila ang 7 ka adlaw. Pero ang mga balaod niya ng kalainan ini 7 ka adlaw.
Pitong puning kaadlaw nila kung dunay mga balahod. Diba ang balahod atong basahon sa Exodo kapitulo 12 versikulo 16. Nasugod ka sa 15. Pitong kaadlaw magagkaon kamo o mga tinapay nga walay libadura. Bisan sa naunang adlaw, ipahilayo ang libadura sa inyong mga balay. Kaya bisan kinsa mamukawon o sinaktan sa libadura, sukat sa nauna nga adlaw hangtod sa ikapito, datong kalaga pagaputlon gikan sa Israel. So sa ato pa, anang balahod ay anang listaha, anang pito kaadlaw nila sa ulugon, higpit gyapon. Patyon gihapon ang maglapas, pinaagi sa pagdala ng tinapay na dunay ipapatubo. E kanang libadura ipatubo man na. Unya ang balahod ini sa naunang nga adlaw adunay balakan nga nagkatigom kaninyo. Ingon nga usab, ingon usab sa ikapito ka adlaw adunay usa ka balakan nga pagkatigom. Walay bisan unsa nga buluhaton nga pagabuhaton diha kanila gawas kana nga kinahanglan pagakanon sa tagsa ka tawo mao lamang ang mahimo pagabuhaton. Sa to pa dunay unang panagkatigom dinhi. Duna ko'y sa ikapito usab duna ko'y balahan ng panagkatigom sa una o sa ikapito lang. Ang istorya sa piyesta sa pito kadlaw. Sunod din magapangaon sila og tinapay hangtod sa pito kadlaw. Every year lang ni mahitabo. Pero unsa dinhi gitugot ang pagkaon. Pwede din ang pagkaon. Alang-alang man ang magpista way pagkaon. Isa man po'y mamista po na bunihanda. Nagyo na, isa magpista ganin, nagyo kaya handa. Kung nagkikabot ang pagkaon din sulod sa pito kadlaw. Pero ang kalainan, balaan na panagkatigom natin ng kapito kadlaw. Gitugot ang pagkaon na. Kada tuig lang na may tabo. Pero niyanang, panahon na, sa diha, nanggula sila, ikan sa Ehipto, miabot sila. Sa bulan, sa ikaduha. Human nila, naulipon sulod sa 430 katulad. Kaya nisulod sila sa positibo, isisibin, na may kasito 30 ni Jacob. Kung kinunag ito tayo, nahimo na sa 487 years, itatulong ninyo sa pag-iyak sa simana sa Diyos. Muna ni, abot sila dito sa Kamingawan na ni. Dili na ni sa Ehipto, kaya sa Ehipto mo ni. Tama na mo ni. Sa Ehipto mo ni na itabo. Kailangan naon. Ito na nahitabo. Yun na, sa Kamingawan na ni. Sa ikaduha nga, bulan. Pizza, 15. Sa tunga-tunga sa Belen. Kung sinay na mga Kamingawan sa Sin. Diha dayon ang Diyos naghatag sumala sa ilang pagbagulgol. Kung sa'yo may ilang pagbagulgol nila, pag-abot dito sa Kamingawan sa Sin. Dili ba kaguto? Nagbagulgol sila kay nahutdan o pagkaon sulod sa 30 kaadlaw nilang baklay. Kaya nagsugod ang ilang piyesta sa Pizza 15, diha pa na ng tungang gabi, nipahawa sila sa Ehipto. Kaya nihadlok naman si Paraon sa nakita niya nga ang buhat nirinig ng ipanayag sa Diyos, ang iyang gabong dito. Na aron luwason niya ang mga Israelitas sa mga kamot, sa mga kusgan, ng mga Paraon. Walang nakita nila dito, nag-hipin sila pag-ayot, kaya ang Diyos kaya pagkakaan nila. Kaya doon ay panahon na alam sa mga saad sa Diyos. Ang saad dito, naghibuyan niya, dito sa panahon ni Abraham.
Magadumulo man sila sa yuta nga dili nila. O pagasakiton sila sulod sa upat kagatos ka tuig. Manang dito, nakita na to ang katumanan sa Ehipto. Nga sila kato ang mga kaliwatan ni Abraham. Nga naulipon niining sulod ni kadugayon sa 490 ka tuig. Bilong siya sa upat kagatos, dili siya sa gawas. Kaya mo na ka 399, dili na siya bilong sa 400. Dili po sa bilong, kung mingon ka 500, dili po sa bilong yapon sa 400. Manang sulod yapon siya sa upat kagatos, sumala sa isaha dito kapula. Muna ang katumanan sila katong nang gula dito sa Ehipto. Nga mo'y gihatagan ni anak kasubuan, may tungod na ng papahulay. Kung kanus ka man po na gihatag. Pero dihan na sa pag-abot nila sa kamingawa, pitsa 15 man sila nanggula sa pangagabi, pitsa 15 po sila nabot sa ikadawang bulan. Sa ito pa, sulod sa 30 adlaw nilang pagbaklay, ang to nga miabot sila sa kamingawan sa Sil, dito nahurot ang ilang mga pagkakas. Manang nadungog sa Diyos ang ilang mga pagbabulbul, batok, dito nilang Moises utang Aaron. Pero, dili si Moises o si Aaron, ang ilang babulbulan kung dili ang Diyos. Kaya naman, aron makita nila nga dili si Moises o si Aaron ang naghatag nilang pagkaon, kundi ang Diyos. Aron makabalo sila kung kinsay tagpian inyong sabat. Dinhi dayon, nakita nila ang pagsulay sa Diyos nila. Diba, naisulat sa 16:4 sa Exodo na magakuha sila igong nga bahin sa tagsa kaadlaw aron ako makasulay kanila ang bahin sa tagsa-tagsa kung sila magalakaw ba sa akong kasugan mo din. Isa to pa, uyon ta na ipapahulay ng bigit sa kasubuan. Dili budbud sabton kung mangingon ka sa kasubuan na ang ipapahulay sa panahon ni Adan. Ang pangutanan na akay na isulat na gihatag ba sa tao sa panahon ni Adan. Bisan pa dito ka hako. Wala tayo mabasa. Uyon tama ng bigit sa kasubuan. Pero niinin panahon na nila sa pagbula nila sa Ehipto, niabot sila sa kamingawan sa Sil. Dito ba ang pagsulay? Dito ba ang kasubuan mahitungod sa ipapahulay? Pinaagi sa pagpaulan o mana. Kanang mana mo na gitawag nila pinapay nila. Kung magunit lang sila, sunod sa unong kaadlaw. Diba, kung basahan na ako sa Exodo 16:13, sa pagkagabi, nini. Ano mo? Kung saan pag-inong gabi, gabi sila nabot. Dapat pabuntag sila. Nabot nini. Ikaduha nga bulan sa kamingawan. Kaya pagsulti na yung dito, mga magkapaulan siya, ang mga pagkaon dito nila, isulti man dahil ang Diyos, may tabo sa pagkagabi. Sa ato dito pa sila. Mamunit nga igo nga bahin sa umala sa ilang ginaghanon sa ilang sa tagsa-tagsa katao dito. Pag inong nga tagsa kaadlaw, igo ilang nga bahin, ilang puliton, natural. Ang Diyos gaihap, sumala sa simana. Nga iyang gibuhat ang kalibutan. Manang inong din huwag na itapo sa pagkagabi. Namin kayaw ang mga buto. Huwag migupa sa kanto. Huwag sa pagkabuntag, naglutok ang mga tutog. Libot sa kanto. Sa tupad dito na. Sa gabi, ning gabi mao katong buntog o karne. Pugo ni. Sa pagkabuntag, matong mana o tinapay nila. Magakuha sila sulong sa unong kaadlaw. Ug ang pinig sa unong kaadlaw, dinhi ipadoble sa Dios. Ang ilang pagpamunit, kaya nga naman, kung saan may balawag din
Kung saan may balaod din gikan sa ilang pagpamunit. Bayan mo din naktod na pagkasulti, ito lang isyo ka, recap lang sa topic na itong panahon na, sa niyagi sa balo. Maghatag na, o palain ang metodology, kung ano saan na mo bagong kapahulayan sa mga Kristiyanos. Naktod, dito sa Exodus 26:26. Sa unong kaadlaw magapamunit kamo ni anak mao toy gipahatag sa Dios mana og katong buntog gabi sa gabi buntog sa buntag mana. Apan sa ikapitong adlaw ang adlaw ni kapawlay diining adlaw dili makaplagan kini sato pa wala nay mana niini matagap. Sa may pot pasabot na wala nay mana matagap ni ang Dios mipahulay. Mipahulay na ang Dios. Pero, dunay mga tao nga nahitabo sa adlaw nga ikapito, nakita. Ang tatang padayon pagbasa, 27. O nahitabo sa ikapito kadlaw, nga ang ulan sa katawan ng bulak sa pagpapit, kung sila wala makakaplan. Gaya kung sa may isulti sa Diyos, sa diha nga nakita niya ang pagsubak. Humingon ang Diyos ng Moises. Hangtod ba anos ang mga dumilig kamo sa akong mga sugo o sa akong mga tulungan. Sa ito pa, nakita na naduna na'y paglapas. Kung walay paglapas, walay kasubuan. Kung doon may kasubuan, doon ay paglapas. Sa malaod na adlaw ng kapito. Mao ini ang isugo dayon sa paghuman, sa paghatag ining sulod. Ining unong kaadlaw nga mana kung sa ikapito ni Paulay, di balaod na yun. Yan ang mga kaliwatan na dito sa kamingawan sa sin. Kung sa may balaod, Exodo 20, versikulo 8 ngadto sa 11. Hinumduman mo ang adlaw nga ikapahulay aron sa pagbalaan niya. Kung sa ipahinumdum, kining adlaw nga ikapito. Ay nanuman, nagsulti ng Diyos, wala na yung mana matagap nini. Ganun na yung ipahinumdum nila. Sa ito pa, kung saan na may sunod nini, sa unang kadaw, magbuhat ka, o buhatod mo ang tanan ng imong bulan. Sa ito pa, libre ang imong mga pagkaon sulod sa unang kadaw, pinaagi sa pagtrabaho. Sa adlaw ng ikapito, ginadili na. Apan ang adlaw ng ikapito mo sa adlaw ng ipapahulay alang kang Kristo nga imong Dios. Ining adlaw dili ka magbuhat, ikaw bisan ang imong anak na lalaki, bisan ang imong anak na babae, bisan ang imong sulugon nga lalaki, bisan ang imong sulugon nga babae, bisan ang imong kahayopan, bisan ang imong dumulong nga naa sulod sa imong mga pusahan. Kay sa unong kadaw, gibuhat ni Kristo ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga nanini. Ug mipahulay sa ikapitong kadaw. Busa, gipanalangina ni Kristo ang adlaw nga ipapahulay. Ug gibalaan niya kini sa tupan. Diha niya gisulti kanang pagbuhat niya sa kalibutan sa panahon sa paghulak. Nila Moises mo itong mga Israelitas. Manang-manang pruiba na ito nga diha paghihatag sa panahon sa mga Israelitas pag-ulang nila. Kaya kumingon na maduna na ikasubuan nito, nabaday sinulat sila Moises. Kasi Abraham, si Adan nabay sinulat. Nabasahon din Si Noe na ba? Si Abraham, si Isaac, si Jacob nabay sinulat. Di ba kining basahon nga Exodo, sinulat na ni Moises? Sumala sa diktasyon nga gihatag sa Diyos dito kaniya. Muna'y pruiba na ito, kung mubasa tagkasubuhan, kung ito sa Biblia, kinsay nag-writer na, kinsay nagsulat na. Umasa na hitabo ang paghatag sa kasubuhan na itungod sa ipapahulay. Nang din ang tao na hipong nagigpit, kaya naa naman ang giingon sa Exodo 35, 1 nga po sa 3. Nga dili na maghalik og kalayo, sulod ning adlaw ay kapito. Kung basahon, Dine, itigong ni Moises ang mga Israelitas.
ito sa kamingawan. O gitigong ni Moises ang tibok na katilingban sa mga anak sa Israel ug mingon kanila. Kini mao ang mga pulong nga gisugo ni Kristo aron pagabuhaton ninyo kini. Unong kaadlaw pagabuhaton. Apan ang adlaw nga ikapito may usa ka adlaw nga balaan alang kaninyo, usa ka adlaw nga balaan pagpahulay alang kang Kristo. Bisan kinsa ang magabuhat sa bisan unsa nga buluhaton pagapatyon siya. Sa ato pa, moro na i-pray nila. Unong ra ka adlaw ang pray nila. Sa ato pa, dili ra ka makahalit o kalayo sulod ni kunong adlaw. Alang-alang man ang ingon na kanila na sa tres at ay padayon kamo dili magalit og kalayo sa tanan ninyo nga mga puloy-anan sa adlaw ni pagpahulay. Munang walay kalayo mahitabo diri paghaling o paglungag. Sumulahi ang lahi dinhi. Lahi ini fiesta. Kini nahimo nila ning every week. Every week na every week nila ipapahulay ni. Kay kung dili pa kini nga ipapahulay nga ipasabot ana. Anong batuon man nila tong tao nga nagnahoy nito nga nakita nila. Diba na, nagaman ko mga kaigsunan ko, grabe makapanglayad ng mga isli. Grabe may magbugo. Sige lang, magbugo, pero maka-explain man. Bali lang kung bati ako isang kape, pero sige lang, pero na. Tungod sa mong kabugo, pero na, nakita na ito nga, maka-explain ka. Kung sa'y kalahinan na nang ipapahulay sa duhang kamata nga sabat. Kaya doon na may ipapahulay nga every year lang may tapong kamaw ka ng pistas, pinapay nga walay libadora. Kung doon ay ipapahulay nga katumba sa pagbuhat sa Diyos sa kalibutan, sigok dayon sa pag-ihap sa Diyos, nga pito ka adlaw, balaan niya. Walang gihatag niya sa tao, kung ang tao kinahanglan mo sunod niini balawra. Muna ang Diyos ug ang tao niya atong panahon na sila na ang magpahulay niya. Diya pa na ito makita, mapadayag. Nga ang tao, ang Diyos, kauban o pahulay, sulod ini kapito. Walay maghaling ng may tabo diha. Except ang unang kaadlaw nga gihatag sa Diyos dito nila. Kaya nga naman, kining panahon na libre. Libre ilang pagkaon, kaya ang Diyos lahat nila. Anong nahimong libre? Diba may tindahan ng kalingawan? Karong panahon na may tindahan, pwede man ka makapamalit. Isang unsa. Libre sila sa Diyos, ayahay kayo. Isang kita po libre ako ta, ayahay kaya po ta. Huwag na po masalik. Hatagan naman daw panalangin. Dilibre sila sulod sa 40 katuig. Hindi man ka 40 years. Libre pagkaon dito. Pero ang pagpagulpon nila, sulod kining tuiga o 40 katuig, nabati sa Diyos. Na ang mga tao, walay pagbago, walay pagbaso silang kaugalingon. Mito sila, pero putog lang sa pagpapayamot sa kasing-kasing. Wala nila ubanin sa pagtuo na ang mga pilahanan sa Diyos, na giluwa silang ikan dito sa mga hituhanan. So, grabe ang ilang pagbagol-bol rin. Gani, makita na to, ang ilang tinawag din sulod na ni 40 kapit, ngayon gani, giluod na sila tinawag ni Bana. Giluod. Tapos ko naman dito sa ito, kay makawag sila mga panakot. Dito, bandro na ako ni Bana. Ano na nila makita kada daw. Pero, sa aral sa Diyos, kadili ko makasulod katong nagpagulbol. Ang ilang makasulod sa ayaw makasaad, kanto lang mga anak nila. Unang nahitabo nga nangamatay, dili. Unang nangamatay ang ilang mga amahan niya itong kamingawan, tungkol silang pagpagulbol, manang pinaagis, di paagis silang gubat. E ano man, muna ito man ang pagpapa sa Diyos ng mga tao magulbulan, ipaagi man nila gubat. Kaysa unang kami sulod sila sa yutang saad, puro mang gubat. Mga nga daghang mga tao na namatay nga itong panahon na. Pero katong gisaran na may makasulod mo, pinabilin. Pero ang nagdala
sa nahibilin si Josue na. Kaya ini 40 katuig, patay na si Moises. Manang nakasulod lang sa yuta sa si Josue. Pero walay nahitabo nga pag-implement sa mga ipapahulay dito. Kay ang buhat nila dito halos kada adlaw ubat. Mangita mo pagkaon. Wala nga dito lang kang Moises pero wala pa makahimpit ang mga tao. Wala nga ang isangunan sa mga kasubuan, mao dito mga Libyano. Isangunan ni mga Libyano. Sila ang mga Libyano na kaliwat ni Jacob. Kaliwat gihapon ni Abraham. Nga sila walay panulundon ng mga yuta dito. Kaya ang ilang panulundon, unsa ang ilang panulundon? Basaw na po ang Josue. Unsay panulundon na ang mga Levi? 18 CD. Kaya ang mga Libyano walay bahid diha sa taliwala ninyo ay ang pagkasaserdote ni Kristo mao ang ilang panulundon. Sa ato pa, ang kingdom of priest ang ilang panulundon. Munang wala sila yuta, nagipanunod nila dito. Dali na sila mga yuta na, pero hinatag na sa ilang mga iso nilang kabanayan. Katagan sila kung na kumasa sila ng destino. Kaya halos tanang banay sa una, butangan na o mga saserdote. Kaya mga magbalantay nila, sumala sa ilang mga banay. Kada banay doon ay saserdote, kada banay doon ay saserdote. Ang saserdote, dito lang nagsubay kang libig. Umali na sala na ipapahulay. Ining balahura sa every week. Munang makita ninyo sa istorya, ang mga balawod, dili na pwede ang mga palasadon. Dili bisang mangani ang paggula sa templo. Sirakan ang tananggangaan sa adlaw sa Sabat. Diba buksan ng kineo, panahon na, liwas na sa adlaw ipapahulan. Diba, basahan na po sa Jeremias. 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 Disisite. Ato lang na yung at ang kalainan may tumong kung sa'y balaw ini. Jeremias 17:21. Nato sa 22. Mao kini ang giingon ni Kristo magmatong kamo sa inyong kaugalingon. Ug ayaw pagdala sa bisan unsa nga pala sulod-sulod sa adlaw nga ipapahulan. Di dato kini pinaagi sa mga tanghaan sa Jerusalem. Bawal na. Sa tuba, sa pag-abot nila sa Kanaan, pagsulod nila sa Yuta nga saan, naana ang Jerusalem sa panahon ni Jeremias. Bulan ay templo dito. Manang ang balawod, magatakpan ang panangganaan sa Jerusalem. May tidos, ni magpasan kamo o mga balasunod kadto sa gawas, gikan sa inyong mga balay. Sa adlaw nga ipapahulay, ni magbuhat kamo o unsang bulado na. Binunuha, balaan mo ninyo ang adlaw nga ipapahulay, ingon nga isudos o sa inyong mga mahal. O na nga, higpit kayo ang ilang ipapahulay. Mo nang walay nagbuta, halos tulong yun na may trabaho. Kung nakasabot ka sa imo nga Exodo 20, nga walay bisan unsa nga buhatan, wala din mahitabuan ang sulod anang pito ka adlaw. Kaya ang pagkaon dana sulod anang unong kadlaw sa unong kadlaw, ipadoble naman. Ipadoble ang pagkuha sa ilang mana.
Kaya ang luto nila ug maluto nila karon, ang pagalungagon nila ug pagalungagon nila karon. Dili ko adlaw. Kaysa ikapitong adlaw, dili kamo makakaplag ni ana niining mana ug kining mundo. Kaya ang Diyos may pahulay na. Mao na ining nahimong tradisyon sa mga Israelitas. Nga every week na nilang ginahimo. Pero diya sa nakita sa Diyos, diya kanila, doon ay ipapusap. Kaya naabtan pa niya sa panahon ni Jesus, ngayon, dito sa panahon sa Bitsana, na usa kataong bakol ito. Nadili na itong kanlakaw. Kaya ang ilang iulat, katong doon ay mukutaw atong tawag ilang balong nga kuwan. Tubig. Na murag kapanan nila tanan dito. Pero matabay, usa ka tabay. Sa panahon ko nila nga pagliyok sa tubig, doon ay manulunda, magunaw dito, aron sa pagputaw sa tubig. Kung kinsa makauna dito, mo una nga maulihan. Pero kapon ay tapunan mo sa adlaw nga ipapahulay. Sa Juan 5. Sa Juan 5, di ba? Pila na sa katuig na masakit doon? 38 na katuig. Na sa Juan 5, ulong ako sa 9. Pero sa nakita nila, nagkatong gayo ni Jesus, nag-ingnan niya nga, dadaan mong idanan kung lumakaw ka. Pero sa nakita sa mga Pariseo Escriba, tulo niling adlaw ng pagpahulay sa panahon ni Jesus, ginadili ang mga palasunod. Pero si Jesus, ditutluan din ang tao niya. Ipasan ang tao na itong idanan. Naon ka bawal ang palasunod. Pero tungod sa palipay niya itong tawana, itong masakiton, milakaw sa malipayon, nga dunay kaayuhan sa lawas. Pero sa nakita nila nga ang nagsugod ay niya itong tawana, atong taong kaayo niya, wapot sa kanila. Pero sa pag-ato niya sa Jerusalem, dito sa templo, nakita niya katong tao nga nag-ayo niya. O ginganlan na yun niya, Jesus mo ang ayo niya. Muna ang mga paglutos dito ni Jesus. E gani ang mga apostol sa diha sa adlaw ng pagpahulay, nakalabay sila sa usap na upahan sumala sa Mateo 12. Bunong ato sa dos. Ipagtutong ang mga apostoles tungod sa kagutom. Ang utang ni Jesus, pangutog mo po. Pangutog. Nangutog ang mga 12. Nidola ko sa katao. Hiingan niya si Jesus, nagkatong sa mga Pariseo na ito, usa ka batid sa balaw. Hiingan niya nga, kanawara. So, di ba, subak sa kasubuan, ang pagbuhat niya ng adlay pagpahulay. Nangutong manubuhay, natural, ang balaw sa kaniato, nag-exist sa panahon pa ni Jesus. Nag-exist pa. Nga dili pa pwede mag-ani o buhay dito. Pero ang ibuhat sa mga apostol ng ani, kaya di pa kutob. Pero, sa kalaunan, gilutos nila si Jesus. Kung ang istorya din ng anong sa itundan, nagilutos si Jesus. Basahan na ito ang Juan 5:16. Kung tumulong niya ang inundan na gilutos sa mga Hudyo si Jesus, o gipaninguan nila ang pagkatay kaniya, dahil nagabuhat siya ng ining butanga sa adlaw nito. Sa ang mga paglutos, batok kay Jesus tungod sa kasubuan sa adlaw nito. Sa ito pa makita na to, nag-iila na itong Diyos, nag-iila na itong Kristo, ng mga si Jesus, dili na nato makita nga siya nagbatasan, sumalak pa sa kanya ito sa niyang tuwan.
tanan ng istorya kung nauso na to sa 17. Kung ito ba ni Jesus? Kan si Jesus pintura kanila ang akong amahan nagabuhat bisan hangtod karon o ako nagabuhat. Sabi pa di prob ni Jesus na ang umusay ibuhat ni Jesus nyato sa mga saserdote sa adlaw ipapahulay mo sa ang ibuhat sa amahan. Sabi pa ang amahan wala na muuyon sa balaod ni. Kaya nga naman kung sa may hinungdan, kumot kay sa tulod sa 40 katuig, doon na nanay sa o panumpa ang Diyos. Itong basahon, 25, 10, 11. Tapatan katuig na nag-uul ako niya itong kaliwatan na humingon. Kini mga Israelitas panahon sa kamingawan sa sin. Nga nag-uul ako niya atong kaliwatan na umingon mao kini ang katuan nga sayop sa ilang kasing-kasing. Ug sila wala magibalo sa akong dalan. Busa ang akong kaligotgot nanumpa ako. Nga sila dili makasulod sa akong kapahulay. Sa ato pa wala gipahamak ni Jesucristo katong tawo nga giayon niya sa adlaw kapahulay nga gisugo pagpas-an. Bisan pagkatong dosing nga namutlo uhay, wala to niya gipahamak. Kaya nasayod siya sa pulong nga gisugo siya kumahan. Iba na dingon ni Jesus na ang tanang butang gitugyan ngadto kaniya sa upa. Ang mga pulong nga dito sa mga pas si Jesus ang naghatag og katumanan. Sumala sa pulong sa Dios nga nagpuyo ito sa lawas. Munang dunay kiatlam ang Dios niadtong mutuo niya sa panahon ni Jesus. Kaya naman ang kalainan dinhi dayon ta makakita sa ingon sa Jeremias 31. Sa wala pa matao si Jesus, doon na na'y saad na ang Diyos magabuhat at bakong matulon. Yun yung Jeremias. Basahan lang natin yung Jeremias, pero makasakot. Sa may tugon din nga usa ka panak na. Jeremias 31 at sa 32. Aniya karon. Isulti rin ang mga adlaw makot na sa itong dunay time nga palamuton sa mga tao kung kano sa panahon nga nagaingon ang Diyos na ako magabuhat og usa ka bagong tugon uban sa balay sa Israel o uban sa balay sa Juda. Sa tuga Juda na ang magagama sa bagong tugon. Nahimo na rin Libi versus Juda. Sa may kalainan, kung basahan na ito ang 32, dili sama sa tugon, nagibuhat ko uban silang amahan, sa adlaw, nagiaga ko sila sa kamot sa pagbulat, kanila gikan sa yuta sa ito. Nga ang maong tugon, ilang gilapas, bisan ako ilang banag na nagayon si Kristo. Sa ito pa, dili na sama sa tugon nga gibuhat dito panahon nila nga giagap sila sa panahon sa ito. Sa to pa diha na ta makakita sa giingon tutay ug sabat. Kanang dili sama nga ipapahulay. Kaya naman kung sa may ipapahulay nga gihatag dito nila nagpaulan ug mana. Gipaulanan sila og mana nga mao katong gitawag og tinapay. Pero sa panahon ni Jesus siya katong Buda nga gipaabot niya gipanagnan ni Jeremias. Doon na may adlaw sa ato pa dunay mga tuig pitsa ug bulan kung kano sa gihimo niya ng tugon nga dili pareho nini. Kay nga naman mana man ang kinaon nini sa adlaw nga gihatag ning adlaw papahulay. Pero din sa panahon ni Jesus, sa panahon ni Jesus, siya ang buwing pinapay ang naulikan sa namin. Siya ang buwing pinapay.
Diba kung basahon na to, ang kaya 1. 1. Sa 1 ang buhay pinapay. Buhay pinapay na nasa 2 size 35. Jesus mingon kanila, ako mao ang tinapay sa kinabuhi. Ang wari kanako dili kayo tutungon. Kung ang mundo kanako dili kayo tuhaon. So sa ato pa, dili na tinapay nga kitaon silang mga kanan.